Amen. Salamat sa Ginoo may igsoon nga kini nga mensahe magdala gid unta nato nga makailata sa lawas may igsoon. Sama taon tata ni Apostol Pablo ba nga mabuksan ang ato ang espirituhanong mata may igsoon nga makakita ta og makailata sa lawas. Maunta ni palagianan may igsoon ba nga labi pa gid unta tang makaila sa lawas ni Kristo may igsoon. Amen. Kanya kung makaila na punta unta may igsoon, madalata na masama pud unta ta ni Ananias ba. Nakita pud unta tong mga gitinugyanan sa Ginoo na magdala pud sa mga igsoon nga makaila pud sa lawas. Amen. Dili lang igo unta may igsoon ba nga okay na ni nanako sa iglesia. Kundi mo padayon pa gyud unta ta may igsoon. Makaila gid unta ta sa lawas. O kita po gid unta tong magdala sa mga igsoon nga makaila sa lawas sama ni Ananias mga igsoon. Nya gipakitaan diri nga kinahanglan mga ansyano o mga nangunang mga igsoon. Kita gid unta tong muuna nga magdala sa mga igsoon nga makaila sa lawas. Amen mga igsoon. Manang sa salamat sa Ginoo ba nga kinahanglan gid ay kitang mga brothers manguna gyud ta sa iglesia may igsoon nga magdala sa mga balaan nga makaila sa lawas. Unya gipahinumduman ta may igsoon aron makaila daw ta sa lawas, kinahanglan naa daw ta sa kinabuhi sa lawas. Amen. Kinahanglan day may igsoon makainaa ta sa pagkinabuhi sa lawas. Ang daghang problema sa iglesia may igsoon tungod di ay sa wala pagkaila sa lawas. Nganong daghan og kagugot tungod wala nagtagad o nakaila sa lawas may igsoon. Mo nang kinahanglan di ay ingon nga mga balaan nga nakabaton sa kinabuhi naagid unta ta sa pagkinabuhi sa lawas. Ginan ta diri may igsoon ba aron makaila sa lawas o makatandog sa realidad sa lawas, muuswag yun ta sa pagsinati sa kinabuhi o pagtubo sa kinabuhi. May igsoon kung dili ta mutubo sa kinabuhi, dili gyud ta muuswag o dili gyud ta makaila sa lawas may igsoon. Aron makaila ta kinahanglan muuswag ug mutubo gyud ta sa iglesyahanong pagkinabuhi nato may igsoon. Unya diri giingnan pud ta ngaron makaila ta sa kinabuhi sa lawas may igsoon, kinahanglan mabatukan daw nato ni una, unod, kaduha, kaugalingon, katulo, natural nga pagkamao nato may igsoon. Asa nato mabatukan diha sa krus. Hinumduman nato ang Galacia 2:20 may igsoon. Gilansang nata sa krus uban ni Kristo. Ug dili na kita ang nabuhi kundi si Kristo na ang nabuhi sa sulod nato. Amen. Mateo 16:24 may igsoon. Giingnan kita sa Ginoo, kun dunay gusto mo sunod nako, papasana siya sa iyang krus o padumilia sa iyang kaugalingon. Amen. Munang kinahanglan nato ang krus gyud may igsoon. Aron sa tuyo mutubo ta sa kinabuhi o makaila ta sa lawas may igsoon. Praise the Lord. Gipahinumduman po ta may igsoon nga kinahanglan nga karon makaila ta sa lawas, magpalimiti daw ta sa tanang bahin. Amen. May igsoon ang atong buhat naagyoy limitation may igsoon. Si Apostol Pablo sa iyang pagpangalagad, maisugon man siya sa iyang pagpangalagad. Pero nagpalimiti siya sa iyang pagpangalagad may igsoon. Wala niya gipugos ang buhat nga mokaylap gyud may igsoon. Kundili nagpalimiti siya sa buhat asiha sa Ginoo mga igsoon. Amen. Diha po sa itong iglesyahanong pagkinabuhi, dunay dunay bahin ba nga gamiton sa Ginoo aron malimitihan ta. Dili ang ato ang gusto mo'y matuman may igsoon. Inumduman nato si Apostol Pablo na himong maluyahon alang sa mga maluyahon aron mabatunan niya sila. May igsoon andam batang mahimong maluyahon alang sa mga maluyahon o basig ato ra pong kasab-an ang maluyahon. May igsoon ato gid untang makita ni nga ang lawas, tanang bahin sa lawas, maskin pag kumingking, bahin gina sa lawas may igsoon.
Makita gyud unta nato ba? Nga dili gyud unta nato, di ba sa una kaduang Korinto 13, dili gyud unta nato ipasigwarbo labaw sa among maarangan, kun dili sumala sa sukod sa pagbuot nga gibahin kanamo sa Dios nga nagsukod nga makaabot bisan ingon ninyo kalayo. Maigsoon, dili kita muinat sa atong sukod, maigsoon. Kung unsang sukod nga gihatag gipiyal sa to sa Ginoo, diha lang gid unta ta, maigsoon. Dili nato ang igsoon moy atong painaton sa atong sukod. Usahay manggod kay ato ang sukod moy gusto nato sundon sa maigsoon. Amen. Maigsoon, dili gid unta na, maigsoon. Kundi makita nato nga ang atong sukod sumala gid unta sa gihatag o gipiyal sa atong Ginoo. Amen. Aron makailata sa lawas, maigsoon, kinahanglan naata sa pagkinabuhi diha sa kinabuhi sa Dios. Dili gyud ta makaila sa lawas, maigsoon, kung wala ta nagkinabuhi aning Kristo nga nasa sulod nato. Kung dili nato batukan ang atong unod, ang atong kaugalingon, ang atong natural nga kahimuan, maigsoon. Naa ni nato pirmi, pero naay posibilidad mabatukan kung naata diha sa kinabuhi, maigsoon. Pinaagi sa cross ni Kristo, maigsoon. Amen.